siya. This is already turned over. Unya. Okay. Go man. Kana siya, turned over na siya. Kani siya, mao na siya ato ang newly open. But on this one, katong akong gipakita ninyo sa ato ang kaning PKW, 17 units left na lang ta. Block 3? This is phase 2. Phase 2 this one. Okay. Block 3, block 2, and block 1. Okay. So maon na siya ang ato ang site development map. Kani wala pa man gud ni siya, sir. So wala pa ni dire. Mo na tong gibaligya karon. Mo na siya atong gibaligya okay. karon. Which is 17 units na lang. 17 units na lang. Si phase 1 is sold out na. Sold out na ni si phase 1 and it's already turned over. Okay. So naa na gyud dito. Mo ni atong scale model per hour. Mo na to ang kani siya si Mo ni ang Regis na to. Regis na to. Phase 1 and phase 2 same look lang sila na. Kuan mo to, katong akong gi-mention sa inyo, we have for facade, which means in ani more or less ang katong sa facade na to. Okay.